Ikaw gata. Ay pagapil-apil kay murag balite og tiil. Ay, kung makahinaway pud si Buknoy, tanawan na imong tiil perting laguma nya pula kay kag nawong. Unsa may gigamit nimo sa imong nawong? Domix na bib. Ay, mao di ay kay Dumix di ay. Mao di ang naungan na imong asawa gapula rang wait perting damaka Diyos ko. Nimo. Hindi pin ko Ay kabalaka. na pangoy. Ikaw gata, wa ka nagtanaw nimong bana. Pula po nagdaong. Unsa may gamit na floor wax? Agoy. Sige pa. Ikaw donyo ka ba? Lugar, yung naglagot ni mo ba? Nganong taga-away sa mga asawa, mag-apil-apil man yung kakarong ka. Psst, Dunyok! Kato ni Agi ba, naglagot ko si mo ba? Nag-away-away itong asawa, nag-apil-apil man ka. Istorya pagkakapil-apil. Ang ikaw, wag ka magkapil-apil. Ngani apil-apil mo gani ka. Sa may di mag-apil-apil na idagdaog man ang ako asawa, di ko gusto gingon na. Oy, imong asawa may nagunaw-na. Giingnan akong asawa nga damak. Oh, nampod! Suko po ka giing nagdamak. Utro po ka. Sa utro ko, ang kalimpiado na ko. Sige, ikaw ang damak. Tanaw ng porma daw nimo. Ngingon ka nakahurot yung isa ka sa akong shampoo. Tanaw ng porma nimo. Kanina ko kay nakahurot ko isa sa akong shampoo. Ikaw, wadyo kay shampoo nga nahurot, kaya mo kay ligo-ligo pod. Hoy, for your information. Mr. Clean ang shampoo ani no? Umot ka niyo. Mr. Clean Japon. Murag joy, maganda na mong gamit, gani. Kaysa nimo, ngani mahog CR. Unsa may gamit nimo? Domix? Sa adlaw karon. Ako man ang bana og si Dunyok ko. Giaway na po ng akong bana. Tay lang ka na akong Dunyok ka karon. Oh, mix Japon, ikaw. Saan ka dali? Naon sa man mo nagtinubagay mamang duha? Gani man god, sige kilabot-labot ba kung Hoy, magkawa mo. Dunyok! Ay nawaya-waya akong bana ha. Basin ka na oron. Karong ka kay nana akong asawa. Unya mo palag ka. Na po ni ang asawa na po ni Marites oh. Na po ning damakan eh. Hoy, damak! Sus, ako imiinog damak. Nagtanaw pa lang ko nimo damak nakadaan ba? Sus, nagmahay jud kog maayo ba nga nasilingan ta ba? Kay pating sa muka kayo. Kaysa si Buknoy man ni og si Charmina og giunsa na buka ni nila kung bana ba. Bantay lang gid mo ron ako ron. Kanang asawa nimo nga Marites kay na. Unsa na mo diri Dunyok? Ay, samok Ikaw kay di. Charmina, Buknoy Managit na sila unsa diri, na oh. pud ni diri ah. Oh, nakuyawan ko pa. Ay kabalaka. Ikaw gata. Ay pagapil-apil kay murag balite og tiil. Ay, kung makahinaway pud si Buknoy, tanawan na imong tiil perting laguma nya pula kay kag nawong. Unsa may gigamit nimo sa imong nawong? Domix na bib. Ay, mao di ay kay Dumix di ay. Mao di ang naungan na imong asawa gapula rang wait perting damaka Diyos ko. Nimo. Hindi pin ko Ay kabalaka. na pangoy. Ikaw gata, wa ka nagtanaw nimong bana. Pula po nagdaong. Unsa may gamit na floor wax? Agoy. Sige pa. Tagal. Ayaw. Oy, unsay pulag naong akong bana? Kana imong asawa murag tungaw og wait perting pulaha at imanan na imong asawa Buknoy. Uy! Tigil ka sa akong lipstick. Wala yun may mga kwan bitaw ka ng mga mindset ba? Yes, that's Kaning kapula sa lips sa akong asawa, mo na siya gitawag kissable lips. Kay may pudno kay dili na luudon og kiss na imuhang asawa sa imuha Buknoy. O nga, paminaw na ko ba wa jud kay toothbrush klaro jud kay sa imong ngipon. Diyos. Hoy, Charmina. Tinuod jud nga baho kay kag baba kay nasimutan jud sa akong bana. Imong bana pud naging istorya sa akong bana. Oh, do pa? Swabe. Ew. Mga simbay mong magtiayuna mo no. Pero hinuon pod ana man jud ang mga imyo na sa mga baho. Che, mga ligo. Oh, ikaw Dunyok, kana nagtindog-tindog ra makadra. Dali na diri ah. Gapil-apil pug kana nila. Pagdali dira. Domix, go! Hindi ka na pin imong Dumix imong shampoo. Sama na pangoy. Chismuso po dito yung Sige bana. lang, nag-model ba ko sa Rejoy sa una?